Paano mo sabi? Sa among pagpanagat guys, mamaling di meron. So nag-prepare mi sa among gamitonon. So dara day among sahig. Wala na lang sa antiparak. Pare ang kauban guys. Naara lagi na. So guys, tabot na sa among destinasyon guys. So, kaup-taup. Wee! Okay ra ka? Oh, sila okay ra na. Nanabitaw mo diya.
Sa. Ito, abang tirik-tirik. Iwan dito. Sabran. Hotdog buat kami. Pak Bro, sir. Guys, mga tatugba ng pangmali.
Lungo tayo lang sa peruno ba? Paabot ito sa pipila ka oras. Pakla na itong magkita guys. Ako naman yung ibitak ang ex. So, let's go. So, pituhon ito na mo among kuha guys. Amo rin yung kuha guys. Oh. Guys, paka na guys. Nagpakapaka na guys. Oo. Oo guys oh. Kuhan guys, nag-prepare na sa Kinilaw. So, magkuha pa ko rin sila guys. So, tayo guys. Prepare sila sa malampas guys. So ilang gitipulan ng suka guys kaya para sa Kinilaw. So mo rin kada sa Smoky Mountain guys. Ayay ka. Tara guys. Uy, usik man guys. So na-prepare na sa Smoky Mountain guys. Tara guys. Okay guys. Ito sarang next batch na isla guys. Ilaw guys, pagpangilgimos kalami guys. Buwan na mo. Para may pinabukal rin na kuwan.
Ayun sa to guys, naman yung lunod guys. Buka lang guys.